Suot ang tradisyonal nga kasuotan sa tribo, nagbinayluay sa ilang aydo ang 7 ka mga magpares sa Lake Cebu sa South Cotabato niadtong Sabado, Abril 15, 2023 atol sa kasalang barangay. Ng inisyatibo sa lokal nga gobyerno pinaagi sa Municipal Registrar Office sa pakig-alayon sa BLGU Halilan. Si Municipal Mayor Floro Gandam ang may kasal sa mga magpares kinsa may validate sub sa civil wedding adunay kumpirmasyon subay sa tribal marriage sa Presidential Decree 1414 Act 3753 Executive Order No. 209 kon Family Code of the Philippines o Article 33 ug Republic Act 8371. Gihimo ang kasalang barangay sa sitio Datal Ala, Barangay Halilan. Tumong sa kasalang barangay nga mamahimong legal ang panag-uban sa mga magpares. Ang mass wedding ceremony gitambungan sab o gisaksihan sa Halilan barangay officials, city officials ug IPMR. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.